namulong ana nga ang Dios dili pwede mahimong tao mas gamhanan pa sa Dios. San Lucas kapitulo 1 bersikulo 37 ang gisulti ni sa maong tawag anang libro nga gisulat ni San Lucas nga pala nga walay imposible sa Dios. So kung walay imposible sa Dios, so dili imposible niya nga mahimo siyang tao. Og tinuod man kining maong gahom nga walay imposible niya nabuhat ni niya. Nga naman, San Juan kapitulo 1 bersikulo 1, sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios pag-abot sa 14 ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. So usa kada kung bakak nga moingon ka nga ang Dios dili pwede mahimong tao ug dili gyud na mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia, ang Dios dili tao apan kung gusto niyang mahimong tao ug nahimo niya kini nga nahimo siyang tao, why makabuot niya nga naman kay again according ni St. Luke chapter 1 verse 37, walay imposible niya. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Ibisan kinsa nga na ay ang mga pangutana, klarifikasyon, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa ug mapaningkamutan nato ang matagaan ug igong pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.